atong pag-isgutan karon ang Exodus. Namatay si Jose ug ang iyang mga igsoon. Ang ilang mga anak ug mga apo, kinsa ang mga Israelita, mipuyo sa Ehipto. Didto nahimo silang usa kadakong nasod. Milabay ang panahon. Usa ka bag-ong paraon ang naghari sa Ehipto. Wala siya makaila kang Jose o sa dakong nahitabang niya sa taga-Ehipto sa panahon sa gutom. Nahadlok siya sa mga Israelita. Baskog sila. Dili madugay, mas magamhanan pa sila kaysa mga taga-Ehipto. Apan santaon ko sila, ang maong paraon, mipugos sa mga Israelita sa pagpatrabaho. Gipatukod sila og mga syudad. Unya nagsugo siya nga ang tanang bag-ong gianak nga lalaking Israelita palumsan sa suba sa Nilo. Sa higayon nga walay batang lalaki nga mudako og musanay sigun sa iyang hunahuna, ang maong nasod sa dili madugay mahurot. May usak kainahan nga miluwas sa iyang anak nga lalaki. Gitaguan una niya kini sa balay. Apan paglipas sa tulo ka bulan, dili na niya kini matago. Naghimo siya og bukag nga bagakay og gibulitan kini og alkitran aron dili mabasa sa tubig. Unya iyang gisulod ang bata sa bukag og gitago sa daghang tigbaw didto sa suba sa Nilo. Ang iyang anak babaeng si Miriam nagpabilin sa daplin aron bantayan ang bukag. Ang anak nga babae sa paraon miadto sa suba sa Nilo aron maligo. Nakit-an niya ang bukag nga gipakuha kini sa sulguon didto sa daplin sa suba. Nakita niya ang bata ug naluoy niini. Migula si Miriam sa gitaguan og nangutana, mangita ba ako og usa ka babaye nga moatiman sa bata? Oo, himoa kana, mingon ang anak sa paraon. Gikuha ni Miriam ang iyang inahan og gihatag ang bata aron amumahan. Ginganlan ang bata og Moises. Nagdako si Moises sa palasyo. Gipadako siya sama sa usa ka Ehiptohanon. Apan ula niya hikalimti nga usa siya sa mga Israelita. Kinsa gipugos sa pagpatrabaho o giulipon sa mga Ehiptohanon. Usa ka higayon, nakita niya ang usa ka Israelitang gibunalan sa usa ka Ehiptohanon. Nasuko pag-ayo si Moses. Iyang gipatay ang Ehiptohanon og milaya siya. Miadto siya sa Midian og nagtrabaho isip magbalantay sa mga karnero sa balay sa paring si Jethro. Kini sumala sa libro sa Exodus, Kapitulo 1, hangtod Kapitulo 2. Miadto si Moses uban sa mga karnero sa mingaw na dapit. Miabot siya sa Sinai, ang bukid sa Diyos. Didto nakakita siyang tunukon nga tanom. Nagdilaab apan wala masunog. Puno sa katingalan si Moises miduol. Unya nakadungog siya og tingog, "Moises, Moises, ako ang Diyos sa imong amahan, ang Diyos ni Abraham, ni Isaac og Jacob." Sa pagkadungog niini, gitabunan ni Moises ang iyang naong. Nahadlok siya mutan-aw sa Diyos. Apan misulti ang Diyos, "Nakita ko ang pagpasipala sa akong katawhan didto sa Ehipto. Nadungog ko ang ilang pagsangpit. Nasayad ako sa ilang makasakit. Busa ipadala ko ikaw sa paraon. Ikaw magdala kanila gawas sa Ehipto." Mitubag si Moses, "Kinsa man ako nga muadto sa paraon og magmando kaniya?" Apan miingon ang Diyos, "Ubanan ko ikaw."
Pero may reklamo si Moses. Ang mga Israelita dili motuo kanako kung ingnon ko sila. Ang Diyos sa inyong mga amahan ang mipadala kanako. Pangutan-on unya ako nila. Sultihi kami sa iyang ngalan. Unsa man ang itubag ko kanila. Mingon ang Diyos, ako mao ako. Mao kana ang akong ngalan sa kahangturan. Apan nagpadayon pagbalibad si Moses, dili ako maayong musulti. Unya mitubag ang Diyos, lakaw na, sultihan ko ikaw kung unsay imong isulti. Palihog pagsugo og laing tao. Mitutol si Moses, apan gipili na sa Diyos si Moses. Mibalik si Moses uban sa iyang pamilya sa Ehipto. Misugat kaniya ang iyang igsoon, si Aaron. Gipatawag nila ang tanang pangulo sa Israel. Gisultihan sila ni Moses sa gimando kaniya sa Diyos ni Abraham, Isaac ug Jacob. Nasayran sa mga Israelita nga gusto sa Diyos nga hunungo na ang ilang lisod nga kahimtang. Misalig sila kaniya ug ila siyang gisimba. Kini sumala sa libro sa Exodus Kapitulo 3. Si Moses ug Aaron miadto kang paraon ug nangayo kaniya. Buhii ang among katawhan. Mokini ang gusto sa Diyos. Apan ang paraon walay intensyon nga buhian ang mga Israelita. Miingon siya, kinsa man kining Diyos sa Israel nga pamation ko? Wala ako makaila kaniya ug dili ko buhian ang mga Israelita. Dungagan ko pa Hinuon ang trabaho nila aron dili nila hikalimtan kinsa ang ilang agalon. Niadtong adlawa, giingnan niya ang mga kapatas. Patrabahua pag-ayo ang mga Israelita aron ilang hikalimtan kini mga tabi-tabi. Nag-agulo ang mga Israelita sa ilang kalisod. Nangamuyo si Moses sa Ginoo ug misaad ang Diyos kaniya. Ako ang Diyos ug dadon ko kamo gawas sa Ehipto. Himuon ko kamong akong katawhan ug kamo muila kanako inyong Diyos. Dadon ko kamo sa yutang gisaad ko kang Abraham, Isaac ug Jacob. Ihatag ko kini kaninyo sa mag akong kabilin. Gipabati sa Diyos sa paraon ang iyang gahom. Makakahadlok ang bidangat sa Ehipto. Bagyo, gutom, mahugaw nga tubig ug kamatayon sa ilang kahayupan. Mga mananap nga pak-an ang misulod sa mga balay. Ang hugaw nga hangin nagdala sa taga-Ehipto ug mga hubag-hubag sa panit. Nasayod ang paraon kung din gikan ang maong mga katalagman. Sa duha o tulo kay gayon, nagpakaroon ingnon siyang buhian ang mga Israelita apan paglipas sa mga katalagman, gibawi niya ang iyang gisaad. Kinisumala sa Exodus Kapitulo 5 hangtod 11. Unya miingon ang Diyos kang Moises, karong gabi una, buhian kamo ni Paraon. Pangandam kamo aron manglakaw. Matag pamilya mag-ihaw og usa ka nating karnero. Kinahanglan badlisan ninyo og timanan ang inyong mga pultahan sa dugo niini. Isulob ang inyong mga sandalyas. Paggunit og sungkod sa usa ka kamot. Kan-a kini ninyo dali og ayaw pagsalin. Nining gabi una ang tanan kinamagulangan anak lalaking Eptuhanon mamatay. Apan ang anghel sa kamatayon mulabay lang sa inyong mga balay nga gibadlisan sa dugo sa karnero. Nahitabo ang tanan sigun sa gisulti sa Diyos. Ang mga kinamagulangang anak lalaki sa taga-Ehipto namatay. Ang anak sa pinakakubus, pinakakabus ug ingon usab ang anak ni Paraon. Naghilak ang mga taga-Ehipto. Nga gipatawag ni Paraon si Moses ug Aaron, og giingnan sila,
layas na kamo, dali, dadaa ang inyong tanang butang, ang mga Israelita, nagkatigom og nanglakaw gawas sa Ehipto. Wala hikalimti sa mga Israelita kining unang gabi'i sa Pasko. Wala sila malimot kung giunsa pagluwas sa Dios ang ilang mga kinamagulangang anak lalaki. Sukad ni adto, kanunay na silang muhalad kaniya human mataw ang ilang kinamagulangang anak lalaki. Tuig-tuig sa ulog nila ang Pasko, ang pista sa Exodo, o gipasabot nila kini sa ilang mga anak. Uban sa iyang makagagahom nga kamot, giluwas kita sa Diyos sa pagkaulipon sa Ehipto. Kinisumala sa Exodus, Kapitulo 12 o Kapitulo 13. Nagbasol ang paraon nga iyang gibuhian ang mga Israelita. Gipundok niya ang mga sundalo o mga karwahi o gipagukod sila sa mga Israelita. Ang mga Israelita nagtukod og kampo sa daplin sa pulang dagat. Usa sa mga magbalantay nakakita sa bagang abog nga ingog panganod. Ang mga taga-Ehipto nagpadulong dinhi. Nahadlok ang mga Israelita apan dili sila makaikyas. Sa ilang atubangan ang dagat, sa likod ang armadong kaaway. Nagmulo sila kang Moses, ngano iwo kaming gidala dinhi sa kadautan. Mamatay kami dinhi. Apan mitubag si Moses, ayaw kahadlok. Karong adlawa, masaksihan ninyo ang gahom sa Diyos nga muluwas kanato. Gitaas ni Moses ang iyang kamot ibabaw sa dagat, sigun sa sugo sa Diyos. Mihurus ang hangin gikan sa sidlakan, guhuyop ang tubig paatras. Ang katawhan sa Israel miagi sa taliwala sa dagat, lalaki o babay, mga anak o kabataan, mga baka o karnero, usa ka taas nga panon. Miabot ang taga-Ehipto sa baybayon. Wala silang magdugay nga midasdas sa paggukod sa mga Israelita. Apan ang dalan nga gisunod sa mga Israelita nahimong dalan sa kamatayon para sa mga taga-Ehipto. Miagos pagbalik ang tubig, kabayo o karwahi ang tanang sundalo ni Paraon nalumos dito sa mga balud. Nasaksihan sa mga Israelita kung giunsa sila pagluwas sa Dios. Kinisumala sa Exodus, Kapitulo 14, hangtod 15. Gikan sa pulang dagat, gidala ni Moses ang mga Israelita sa kamingawan. Tulo ka adlaw silang nangita og tubig. Sa katapusan, nakakita sila usa ka tuburan. Apan ang tubig nini pait og dili mainom. Ang mga Israelita nagrebuildi kang Moses. Karon imo kaming pasagdan nga mamatay sa kauhaw dinhi sa kamingawan. Mihangyo si Moses sa Dios, tabagi kami. Og gipakita sa Dios kang Moses ang usa ka sanga sa kahoy. Paglabay niya sa sanga, dito sa tuburan mitamis ang tubig og ang tanan natagbaw sa ilang kauhaw. Wala madugay, nagmulo na usab sila ni Moses, nganong gidala mo kami dinhi sa kamingawan? Nagpabilin na lang unta kami sa Ehipto. Dito bisag jutay adunay karni og pan nga makaon. Apan miingon ang Dios kang Moses, ako kamong hatagan og pan og karni, aron makat-on kamog salig kanako. Og sa tinuod pagkagabii, usa ka dakong panon sa langgam ang naglupad-lupad ibabaw sa kampo. Ang mga langgam sayon kaayo dakpon. Pagkabuntag natabunan ang yuta sa puti og tamis nga apang mana. Matag usa kanila nagtigom niini og ang tanan may makaon. Dili lang ni adtong adlawa kung dili adlaw-adlaw. Sulod sa kapatan katuig ang katawhan sa Israel, nagpuyo sa kalasangan. Ang Diyos naghatag kanila og pan og karni. Sukad ni adto, ang mga ginikanan nagsaysay sa ilang manak kung giunsa makausa ang pingi sa Diyos ang iyang katawhan o giunsa gihapon niya sila ang pingi. Ang tanan tao ang ayang mahibalo nga makasalig
o kanunay silang makasiguro sa iyang panabang. Kini sumala sa Exodus Kapitulo 15, Kapitulo 22 hangtod 16, Kapitulo 36. Ang katawhang Israel nagpadayon pagbakta sa kamingawan. Sa ikatulong bulan, nagkampo sila duol sa bukid sa Sinai. Si Moses mitunga sa bukid aron makigkita sa Diyos. Ang Diyos nagmando kaniya, "Sultihi ang sa mga Israelita. Inyong nasaksihan nga mas makagagahom ako kaysa mga Ehiptohanon. Gidala ko kamo dinhi sama sa pagdala sa agila sa iyang mga piso. Kung maminaw kamo sa akong isulti og sundon ninyo ang akong kasabutan, mahimo kamong usa ka katawhan nga mas duol kanako kaysa ubang katawhan. Apan gigahin kamo para kanako samag mga pari, kinsa anda mo alagad, kamo ang akong pinili, ang balaang katawhan." Pagsulti ni Moses sa katawhan sa gimando sa Diyos, silang tanan misinggit, "Andam kami, gusto namong buhaton ang tanang giingon sa Diyos. Gusto namong mabuhi sigun sa iyang kabubuton." Sa Sinai gihatag sa Diyos ngadto sa katawhan ang mga balaod. Kini mga balaod para sa tanang tao o sa tanang panahon. Kinsa kadtong masaligon sa Diyos, makasaksi usab sa pagkamasaligon sa Diyos kanila. Ang Diyos nag-ingon, "Ako ang Ginoo nga iyong Diyos. Gikuha ko kamo gikan sa Ehipto, gawas sa yuta din kamo naulipon." Una, ayaw pagbaton og laing Diyos gawas kanako. Ayaw pagbuhat og Diyos-Diyos. Ayaw pagsilbi sa laing gawas kanako. Ikaduha, ayaw lituka ang ako ngalan sa pagpasipala. Ikatulo, hinumdumi og santusa ang ikapitong adlaw. Walay mo trabaho nining adlawa. Ikaapat, ahura ang inyong amahan og inahan. Ikalima, ayaw pagpatay. Ikaunom, ayaw panapaw. Ikapito, ayaw pangawat. Ikawalo, ayaw pagsulti og bakak sa inyong isigataw. Ikasiyam, ayaw kaibog sa asawa sa laing tao. Ikanapulo, ayaw kaibog sa mga butang sa laing tao. Gikulit ni Moses ang mga balaod nga gihatag sa Diyos sa duha ka panig nga bato. Gisulod kini niya sa balaang arkas sa kasabutan. Kini ang nangmatuod sa kasabutan nga gihimo sa Diyos uban sa iyang katawhang Israel. Kini sumala sa Exodus Kapitulo 19 hangtod 20. Pamati o Israel, ang Ginoo mao'y imong Diyos. Ang Ginoo og walay lain. Mao ang higugmaa siya sa tibuok mong kasing-kasing og sa tibuok mong kalag og sa tibuok mong kusog. Deuteronomy Kapitulo 6 bersiklo 4 hangtod 5. Kung sulungon og libutan ninyo ang usa ka siyudad, ayaw ninyo putla ang inyong mga kahoy. Mahimong mukaon kamo sa mga bunga niini, apan ayaw ninyo putla. Deuteronomy Kapitulo 20 bersiklo 19. Ayaw ninyo daugdauga ang mga byuda og mga ilo. Kung himuon ninyo kana og musangpit sila kanako, dapigon, dapigan ko sila. Exodus Kapitulo 22 bersiklo 21 hangtod 23. Kung makita mo ang nasaag nga baka o karnero sa laing tao, ayaw kini pasagdi. Iatod kini og balik sa tag-iya. Deuteronomy Kapitulo 22 bersiklo 1. Kung ang usa kakabus mo trabaho kanimo, ayaw siya pahulata sa iyang suhol. Bayari siya sa iyang suhol ni anang adlawa mismo. Deuteronomy Kapitulo 24 bersiklo 14 hangtod 15. Kung mangani ka sa unang higayon sa imong olibo
o mamupo sa imong ubasan, pagbilin ni ini sa punuan para sa mapupo usab sa mga kabus. Deuteronomy Kapitulo 24, Versiklo 20-22. Ayaw pasipad i ang mga langyaw nga mupuyo sa inyong yuta, tagais lagsamang katungod nga inyong gitagamtaman. Gugmaa sila sama sa pagyugma mo sa kaugalingon, ug ayaw hikalimti nga langyaw usab kamo ni adto sa Ehipto. Ako ang Ginoong inyong Diyos, misulti niini. Leviticus Kapitulo 19, Versiklo 33-34. Ayaw pagsultig dautan sa mga taong bungol nga dili makapanalipod sa iyang kaugalingon. Ayaw alihi ang agianan sa buta, basin og siya mahisukamod. Leviticus Kapitulo 19, Versiklo 14. Ayaw pagtago og kasilag sa imong isikatao sa imong kasing-kasing, badlunga siya kung dili makonsensya kausab sa iyang gibuhat. Ayaw panimalus ug ayaw pagdumot bato kang bisan kinsa. Higugmaa ang imong isigkatawo sama sa imong kaugalingon. Leviticus Kapitulo 19, Versiklo 17-18. Gibuhian sa Diyos ang iyang katawhan gikan sa pagkaulipon sa Ehipto. Sulod sa kapatan katuig sa kalasangan, nakatunan nila ang pagsalig sa Diyos. Nakatunan usab nila ang mamumuyong hiniusa. Ang mga lalaki o gubay nga miuban kang Moses nangamatay dito sa kamingawan. Si Moses usab tigulang na. Nasayad siyang duol na ang iyang kamatayon. Busa iyang gibindisyonan ang katawhan. Miingon siya, "Bulahan ka, Israel. Kinsa man ang ingon kanimo?" Ang katawhan nga giluwas sa Ginoo. Mitindog siya sa ibabaw sa bukid Nebo. Dito gipakita siya sa Diyos sa tibok Kanaan ang yutang gisaad niya sa iyang katawhan. Namatay si Moses dito sa utlanan sa yutang gisaad. Ingnan na siya sa Diyos, "Ako kang pakiton sa yuta apan dili ka makasulod nini." Ang mga Israelita nagsubo sa kamatayon ni Moses sa katluan kaadlaw. Deuteronomy Kapitulo 33-34.